Ko mga igsuon, ang ebanghelyo karon nagpahinumdom kanato nga naay bili ang mga gagmay. Ginagmay ba? Ang duha ka sambingay karon kining liso sa mustasa o kining gitawag og igpapatubo og paan og yeast. They have something in common. Unsa may something in common nga naa nilang duha? Gamay. Ang yeast di man na gani na nimo makita. Unya ang liso sa mustasa pod, mustard seed, gamay gihapon. So, ingana kuno ang gingharian sa Ginoo nga magsugod sa mga gagmay. Unya ang mga ginagmay nato nga mga buhat aron matukod ang gingharian sa Dios, dako na natong tampo alang niini. Parehas ba sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi? Nay mo ingon nga, Father, unsa may matampo sa simbahan nga wa man ko'y grado? Unsa may matampo na sa simbahan nga di man ko dato? Unsa may matampo na sa simbahan nga wa man ko'y ikabuga? Daghang mga tawo nga mangingon ana. Mga ila ra na padri sa mga dato, ila ra na sa mga hermano, hermana mayor, kay sila may naay ikabuga. Pero ato gyud tan-awon mga igsuon, ang bisan unsa nga ginagmay mga buhat, dako na ikatampo alang sa katukuran sa katuhuran sa simbahan o sa gingharian sa Dios. Pananglitan ka ng pagtambong nimo sa cluster meeting, gamay ra man ang butanga. Pero dako na kag impact, dako na nangatampo alang sa pagpadayon sa gingharian sa Ginoo. Mga ayaw kaminusi ang mga gagmay. Kanang mga pamisa sa mga tawo nga 5 pesos, 10 pesos, minanta nga unsar ba ng 5 pesos itandi sa dagkong pamisa nga ihatag sa mga dato, dako nag-igo. O gani atong hununaon ang ginagmay nga mga tabang sa mga tawo, mao ni nakapabuhi sa simbahan. Sa pagkatinuod mo ni nakapabuhi sa simbahan kanang ginagmay ninyong tabang. Ang ginagmay ninyo mga maayong buhat, pag-alima sa mga masakiton, ang ginagmay ninyo nga mga maayong buhat, paghatag o pagkaon sa mga gigutom, pagpahiluna, pagtabang sa mga tao nga nagalibog silang kinabuhi nga di sila maghikog, mga ginagmayng buhat kini nga dakong igo sa gingharian sa Dios. Kaya ang gingharian sa Dios kasugod na sa mga ginagmayng butang, hangtod nga kinihing tubo o hinglipang o nahimo nga dako nga kahoy sama sa gingon sa ebanghelyo karon. Ayaw kauaw sa mga ginagmay natong tampo alang sa simbahan o sa gingharian sa Dios. Kay mao kini ang kalipay sa Ginoo. Amen.